What's up mga pamilya, mga megs? Welcome back to my channel. Exciting kayo ang ato adlaw karon kay sa description and sa title pa lang kabalo na mo kung sa akong i-unbox. Murag first time ko mag-unbox karon because tungod siya ka expensive ug kasikat karon nga mga lately lang. Feeling na ako mulurat akong mata ani. So bagyo ni siya unsa pudi ka siya kamahal. And if ever sa inyo diha nga mga mahilig og sneakers, mahilig og sapatos sa mga lalaki, mga babae, murag this video is for you. So it's time for us para makita gyud nato kung nganong hype kayo ning Jordan X Dior nga sapatos. So lately lang, na ako'y nakita sa YouTube, sa Facebook, grabe kasikat na nga sapatos nga pinakamahal nga akong sa nag-exist akong kinabuhi nga sapatos. Nga ano man gyud ni. Sugod yun ni ang hype ato after sa February nga katong NBA bitaw nga All-Star Game. So after ato, dyan sikat gyud siya and then grabe dagan kong kadunggan ko nga unsa man gid siya. Now lately lang dayon, na-text ako. Ano siya nga, Brad, na ako'y master copy anang imong pangitaon. So kaganina lang, it came on the mail. So, ang announcement is April 2020 daw ang release, pero sa February 2020, so nanay mga unofficial release sa mga celebrities, nagipakita na, and then sa YouTube, tanan nagipakita na kung unsa gyud kagwapo lugar ni, kung unsa katsada gyud daw ni. So it was $2,000 nga retail price. Now, sa ato na ni mga 100k kapin. And good luck kung makakuha ka ana sa April. Bantog ni abot siya og 1.5 million nga kaning shoes. And very privileged kay takay. Somebody from Cagayan de Oro nakatag sa ato sa mail. Pakita niya sa ato ang Jordan X Dior. Ready ba mo? Ready? Lawan. Oh, what is this? Oh my goodness. Wait lang. So disclaimer lang, kani siya, dili siya katong original nga kuan gyud ha, kani master copy ni siya. Mo ni siya ang master copy nga made in Vietnam. Sure kita, kinaman din nis Cagayan de Oro. Later on, may bawa ninyo asa na ito ng kuha. Mahal man kay ni. So, mao na gid ni ang master copy ng Jordan X Dior. Wow, tanawa gani ninyo. Murag sa uban kani murag kani man siyang board ako nakita gid sa YouTube. Kani gid siya, kani na siya nga part. May pang sapatos na nagmahal. So makita na to dani ang chain. So mo ni siya ang Air Jordan logo, Air Dior, and then kani din ang Air Jordan logo. So naapod tay mga logo din sa kilid. So ang iyang sole is murag muning gitawag nila nga gum sole daw. Nya tapos makita nimo ang kaning black nga Dior nga logo. Kani siya kaning murag ingnon nila nga dildila sa shoes. Nagid siya logo nga murag embroidered diha. And then it looks very clean ha ang iyang pagka you know.
pagkatahi ba. So, ang sulod is na yung nakabuta, made in Vietnam. Fabric, Vietnam. Ang naibawaan, ang tip sa original kay steel tip. Pero sa kani siya nga master copy is plastic lang. So, para sa ako, medyo kuhan siya. Mura siya katong mga original nga mga shoes nga akong ka-experience sa mga Nike. So, ang iyang insole na ay Dior nga print. And then, we also have a Dior pattern nasa sulod sa kaning sa insole. Tapos, na black dani nga kuan. Tapos, pikas na ay Miami, nakatatak Miami. Ingon sa naghatag sa ako ani, more or less ang price niya sa market because it is a master copy. So dili na tato mga milyon-milyon. So ang mga master copy, mga AA copy, replica is nag-range siya from 25,000 pinakamahal depende sa quality. And then ang pinakababaan na din sa mga 4K pinakababa. So I'm sure kaning kabaluman mo ana mga sneaker nga mga enthusiast diha. So murag kung musuot ka nino murag dili pwede mahugawan no. Samahan. Murag bagay gini sa ako. Murag bagay ni sa ako. So dili na ako niuli guys. So salamat kayo sa naghatag ani sa ako. Mga friends na ako. Kung gusto ka maka-experience in person o makagunit ani o mag-purchase ani, all you have to do is like and message the Facebook page nga Prime Sneakers CDO. So dito ka mag-message ka o mangutana ka kung napabay available kay magkamahal gyud na siya kung wala na availability guys. So samtang sayo pa karon, samtang nakakita na mo ani diretso na din mo dito like and message them right now. And kung gusto mong discount, special discount kung butahan ninyo dito #MasterPoppy ang inyong message dito para makabalo sila nga gikan ka sa ako nakabalo. Alright, so ito na ako ni. I gotta go because I have a date, man, and you know I need to use this, man. Jordan X Dior. I love you.